Unsa na sa inyo sulti? Ha? Mawala ko bro, mo ayo si video bro. Unsa na mo po yung giplanuhan sa kinabuhi? Mga una ko mas gawas. Kuya, kung gani ka na mo. Ako ra sa inyong pabayron na Dili lang. man, mabayad gani ko sa akong utang sa imo ha, tapos... Ngi, kakuyaw sad ni mo day. Mubayad kag utang unya. Librihon tika. Unya. Iyan na Video sa na video. bigla ba nga mo mga Iyan na po tigol bigla mga ni- ano kami mga bra. Maningil Iyan ka na sa mubayad ka. sa iyang video, tapos dimit librihon. Oh, sige mo mo pakita sa imong video dapat tagagawas na mo si mo. Unsa ma mo di mo anak ngano mamuy-buy mo. Hok, dahok. Hok, dahok. Unsa? Palagi ko'y kwarta lagi na inyong lula nagkalibanga daw naglubog ba ako Ma, noon. kwarta. Si lula daw niyo naglubog. Librihon na takagkaon. So wala mo concern sa inyong lula. Mo gani bayaran tika. Wala lagi di lagi kwarta lagi. Pagtarong ko mong duha gud ka mga Uyog na mo. may gari mo ka na mo sweldo ako wala ko sweldo. Uyog ka na mo. Ang tanong mo, uyog ba ka na Na mo? ako mas resibo na. Di kay banisa kay maru mapug ka banisa. Ma, Maru kay mo sweldo digi ka ba mo share. Mukuyog ba ka na mo? Dili ko mukuyog kamo na lay pangaus gawas kay maor gyapon mukuyog ko inyo ko pabayron. Pabayran daw. Uy, kisa may sigpalibre diri be. Sige daw. Wala na di na ko mukuyog kay inyo ko pabayron. Oh, bantay bito ini. Kakauna mo dito pag makita siya sa picture. Oh, nangauna po mo. Ba- Kuyog. Di na ko magyayo kay bawo naman ko. Kaysa pakuyugon ko inyo ko pabayron. Nilagi ka na mo pa Byron, magkasabutan ta. Di uy. Kung di Kabaw mo man po may gamiton sa imong video, so okay ra pud imong delivery. kabaw na ko daan na ngano mo tago mo kasi mong naong. Ma-deserve ra pud nimo nga imong milipihan kay imong man may gamiton permis sa imong Maburangot kay mignaw mo. Ayaw na lang. Ano mauwa mo? May mga na makita sa mga tawa lang ni tago-tago ay. Dapat presentable mi sa video kay abi pa lang. Daga na kayo sa video sa iyang vlog do. Kamu Kapila na ginagamit. Magabaan mo inyo ko ginay kauwa ko niyo. Humuabot ra pa na Uy, la- gabaan mo ko. Mag-vlog kay muna na diha. Oh, Kalain mo. isumbong ta mo sa Ginoo. Kung ano sin Peter, video ano na. Iyato bang imong naong? Iyato bang imong naong? Moingo ko Ginoo nga. Iyato bang imong naong? Ikaw ni bahala ng duwa Ginoo kay inyo ko gingamit. Sa drama ba? Isla motion kay Just Jama. small. Inyo bitaw ka. Inyo bitaw ka. Mag-shopping. Nga di ka Ma, kuyugon. tanan istorya man. Inyon ka di ko nimo pa kuyugon kung di tarong sa nina. Mga nang imo dibdibon ma. Sige daw, unsay purpose nimo nga nang Nga nang istorya. Kailangan mo bining. Ngano mo istorya mo kana? Kana akong istorya dili na. Dili tanan ako istorya seryoso. Pareho lang mo grace do. Ang sasid ka. Oh. Isumbong ta mo. Okay ra. Sumbong ta mo do ang mga. Sunod din akong kuyog ninyo eh. Kay inyo kung ingnan na anak. Ano ka pilingon? Ni ana ni ko wala man. Labi na diri grace video. This is the I-replay. Tagaan ako og kanang 20 dirhams. This is evidence here inside. Inside. Dali na ba? Magmukuyog, mag-yes bitang ta? Nya kay mo ana mo mo di kay kuyugon kung dili nindot ako sinina. Mali na ako boy. Silina. Kay Bobby ka na mo alis ni. We want fashion. Passion. Sa Ay, so, ingon di ana de inyo di ko kauwaw. uy, Hello. ma, bitaw ka na mo masus. Di yung Ang gusto ra namo ma magdamit kag dindot mo ra na. Oh, say point na to nga una abot mo sa kapoy ni mo. Mga buong kayo, ikaw karon ikaw sa istorya nga makaiubos pag makasakit sa puso. Ay ambo. Asa lagi mo adto? Di man ko maligo. Kaligo lang ko na banisa. Banisa. Kaligo lang ko na kay dugay kay kasabatong duwa ka kauras. Uy, pakinig mo ba? Oh. Pati mo mo kuyo na ko ba? Lakarong ako. Kuyog ko Grace kay bayaran mi ako nimo sa imong utang basing mahupas din ako nimo bayaran. Bahalag sakitan ko sa istorya ni Vanessa na pagtarong sa nina wa kay kuyog kung di ka magtarong. 350 na. Dili oy 500. Sige. Chris, man, unsa man? Sige na po Grace maluoy pa ka na po Grace kay pada kwartang ulan nimo. Magpadako ko for Pinas. Grace gigutom na ra ba sila dito Grace? Sila dito papan mo.
istorya na gutom. Grabe na jud. Sige lang istorya papa ni. Kami nila nung history na. Wala may istorya papa ni. Kung gani, kami yung nag-Amerikano. Ala, pre na dito. She want me to manage American people. Hi everyone, to those who watch this video, I'm looking for someone to marry my mom. Wala pa dawan. Pwede white American. Like the range is What's in the 30 to 40 years old. Look. And then you can bring my mom to United States, and then she will bring us there also. Maybe And someday. then when we got there, she will abandon us, and it's okay. It's fine with us as long as we're in the US. Are you sure? Yeah, I'm very sure. Sige na, babay na kayo. Bani, si Grace pa ni Ana siya nga. Nangita na siya sa wahon ako. Sige na mo, bahala na mo dira. Please do marry my mom so that you can get us. Ambot, ni mo Grace. Mga buang, mga batay ambot kapoy nila. Libog. Mga kapobre, din nilang kutok tumautok ng mga bata. Salamat. Di ba 1 kilo utang? Sige, dagan ni mo dagan ang mga utang nila Snoop. Nakadungog ko diri. Chismis, di ay mo. Nagsabot mi kung asa may mga on damig St. Paul, my Yeah. favorite restaurant Asan simple? sa Galleria. St. Paul ka pa St. Paul ba? Makuyog ka? Pero kanya-kanya magbayad. Asa mo Dapat nakita naka na? 100. Ayaw, pag ako nag-receive, kaya ako bito nagasto ni Aging Simona pagkaon, gusto maluoy ka. Mga on damig St. Paul, o kanya-kanya bayad. Ano ka maganda kung kanon? Unsa na simple, Peter? St. Peter na? St. Paul ba? Restaurant? Yung pool ba? St. Pool. Paul ba? Kanang pan? Nanood na di mo dito? Siya ra. Ay, di ko dito gusto kay salad-salad naman to dito gusto. Di mo gano'n Mga sa basta salad. ko ni mga beef. Cheesecake Factory lang na. Nganong ato mo sa mga sosyal lunoy? Ato lang tas pag pinubri nga pagkaon ay kanang mabayad na tag 20 ba? Ano mo kaon magkatong nakakaon na tas Pilipinas ari po Ay, tayo sa ikibo ka sa Yas mo, dagan kay Cristo. Yas mo lang. Ato tayas mo lang, palitag sa munlak si Dagdag din day. Ikay pag imo pera. Or dahil ato dahil tag IKEA, no? Lain kay kagris ko ipot kay kagris pagdating sa ani. Tapos ano tag IKEA? Na? Di nari mo utang di. Ha? Pero elis no. Gamit na ng pera. Lo gano din nila mga sindikatos kinabuhi mo ko kabalo. Pamalitin mo sabon nila isno do, di mo na malit. Mamalit na ni Karun. So asa ko ti Balias or sa kasa oy. Kana siya Grace, baga mo siya naong Grace, bisag asar mo na siya kay wala na siya kwarta. Naman siya kwarta. Ayaw dyan na siya i-under is. Nakakay kwarta ba ni sa? Mangita ko. Gihuno, hambugira kay gahapon. Gilungan na mo limousine ga. Ano siya gahapon, no? Trabaho ko Grace, no gilungan go ng na lalaki. limousine. Ano yan siya? Do you want to come with me? Ari ko no. Hambugira ka ay. Uy, ni ato ba ni kapila? Tapos ako si Nina kaya ako ni pang-uran ra. Asa na pita? Hindi ako opposite sa blacksmith. Lodi oy. Do you want to come? Social kay mo. Mabait naman siya. Init ka na. Kaya sa utiban. Kay 25 ang kapi, gamay ka. Si Grace mo ni way kwarta kay sige gastin ano. Gusto ka masakay. Dili ko naman ako sa anak tuban. mo, no? Okay ra. Libre tanaw lagi. Nice ka ayo. Puro siya gold. Ay, Dato kayo. lamian today i-vlog today kay wa pa na famous. Magtigong pa kag kwarta Grace. Sila ba madala nimo sa ilang kwarta? Grace Gusto na magtigong. ako mupalit og mukhaon sa mga restaurant. Magtigong pa kag kwarta lisod. So sila ba magpaano ra pug ka? Uy, Kuyog. Ivan, sure? At kita no, yes. Pagdali mo unsa mo oras sa banglakaw alas 8. Wala, ang ugma pa may magdesisyon. Asa kita mo to sa yes? Sige lang mo pamakakda. Mga to gani mi sa yes. Unya mga adto mo di. Mga to gani. Mukuyog ka. O basta libre ho kog kaon. Ni kada makdo ra kay Kuyog ko pero pagdali na alas 5 biyang bus. 540 oy. Yung unsa mo oras ron? 449. Kay mga tuta kay palit ko sabon na o kana na siguro sale dito. Ay batik man gunang yas good. Nice mga alias no.
Makasuod na ba ako sa IKEA? Pindot og damit ha, bakay magdamit puga, labatik imong damit. Wala, lain na din mo paninduton ko yung sinina. Dapat Di pindot ka og po yung damit. kuyog na mo. Pagbati kang damit kay nindot among damit ka ron. Nga nugod nga anak mo, ini di ko ni dalon og di dindot ako sa nina. Of course! Dapat presentable ka sa mga mata sa mga tao. Di mo kadawat sa kunaong di ay. Dawat na may imong panamit. Di. Ay, Ayaw po kaluoy. Uy, grabe sakit sa siya manulti. Uy. Kaluoy ko din ako, may pepatyo na lang ko sa Ginoo. Pariya karon tanawa imong damit sakto appropriate ba din na nabaliktad. Medyo ka, tapos baliktad imong damit ka. Kahit inani among damit. Nakalimot man sa kukog balik tara ko sa nina ut. Ayun, matubang na ako. Malamang. Kay wala bro ko yung drama niya. Tututoy din lang. Hanggang kututoy. Kana si Grace lain kamong do. Kamong do ba ingon mo ikauwaw ko ninyo kanang dili tarong amo sa nina, ako sa nina. Ang damit karon ipakita sa video. Ipakita na yung damit karon kung appropriate. Nakalimot lagi ko nga nasa tubangan ang sa nina. Oh, Ang kahit inani among damit. nya nga nung ingon sa Vanessa ka di daw niya madawat, di ko niya dalhon ng madawat. I-rephrase day. Dili. Ingon ka, di na ko kalimutan dalhon ako sa kong kalugmanan na imong istorya ha. Wait, listen to me. I will clarify what did I say. Kauwaw di ko nimo ako si nina bati. Kay magdamit, kay mo at maglakaw man ta, magbindot og damit. Makaguol man pud. Ala na mo kagul. Ang itsura. Magdamit. Uy, dagan big sale karon Victoria's Secret. Kaya di ba na may istorya sa tao og di na mo nahon na ingano. Oh, di mo na na. Uy, bugay mo man ko sinuluban mo sa high short, punturong. Tapos bati ang Ang damit. na siya mag-short. Pili, uy, na mag-short. Pilingon kay mag-short niya ang lubot, uy, lubot Ang dapat. ngayon siya mag-short sa Dress. katres. Ilaha di ko ikauwaw karon kabalo na ko ngano dili ko nila dadon sa sa ospital ay sa ospital sa restaurant. Kay ana di ay. Boy, permit ka gina-invite tapos mga ano ka di ko mo kuyo kay imo. Usay pirmi mga on magani mo sa restaurant di ko ni dalhon. Ignunti ka nga, magkuyog ka na ako, mag-date ko, di ka mo kuyog. Oh, Kay kato ikaw libre ang jud to babae pag mo. nay ka date, libre jud to. Pero ikaw ba nisa ingon jud ka di ingon ka na ko karon nga ang ako sininaan di ka kadawat kay bati. Hello, ningon ko pati ka. Hoy, labra po kay imo ano, ningon ko dapat Suotat nindot imong damit. imong short na puti ba? Gidibdib jud na nako mamatay gani ko ako maisot sa kong diary. Dayari. Hmm. Akala ko magsuwat ka og mga kayamanan nga among hation sa mga Sakit ba ya? Passport sa YouTube. sakit ba yan? Uy! ang Alam mo madali kay mamatay ang tao mga kanang mag-uol. Mahapit naman ko matay sunod tuig mamatay naman ko. Ayaw pagkamatay sa tuyo, pag may kapalit og lungon, buwat Uy, sa. ano po nang ginuod? Ay, kinsi ano na di pa dyan ni ready. Sige. Di mamatay rin ko bawo man Ba, kay bawo ka Kabalo ko sa ako ang mamatay madugay ka kuan sa Ginoo. Uy, nana bitaw na kay wala. unya kay niingon man ka nga ikauwaw ko nimo silog ko sa kung sa niyang bati. Oh, ingon ka nako. Dito man sa kamanami. Nistorya jud ka na anabis video diri no. Kining video di gini mo wagtang. Pagdamit og tarong, pag di ka magdamit og tarong, way kuyog dapat Oh. maganda ang damit. Ikauwaw ko nimo, pareha lang mo Gris. Uy, di jud kay kauwaw. Magabaan jud mo na ako do. Ano pa magani ko nimot kanang Naningkamot mga ko. Ingon magpindot rag damit. Ingon ka. Di na mabawi kay na yung video diri i-reply. Dayon ta o dili. Mao jud to. Yasmol or I-reply ra ang video basta ingon ka. Nga ikauwaw ko pareha lang mo Gris. Sige ko kung invite nimo magaon tapos mo ano ko kay pira. Uwa Ingon jud kay uwang oy sige kag sayo dito sa baraha man ang kamera pa dito kay. mabuot ka TikTok man to. Break man to nako. Eh, Omo. ingon si Gris, ni anay si story si Gris nga. Dayon bata. Ingon siya ganiya nga. Pagtarong og sinina, digay ka magtarong sinina, di ka pukuyogon. Hoy, di ako nag-ingon ana oy. Kisa duha ni story niyo duha man to na to. Mo dayon ta di. Isuwat Ingna yun. siya. Isuwat na ako sa Dayon akong pa ka di. ako na isuwat sa akong ibabaw sa akong passport. Di ka ka gusto sa passport kay ray sulat bawal ba sulat na. Hoy, pamino sa Yasmol, Galleria or City? Ay nas na. Asan galeria? City magyapong galeriya. Ay, o Galleria, nakaado na ka. Ayaw ituyok ang istorya guys kay nahiubos ba ako kay giingna ko pa ni sa way kuyog. Ang oras nagdagan. Di ko kuyugon niya og di tarong ako sa nina. Kaligo ito ko lang makaw sunod ko. Dali na ba? Asa ta? Para Ingnon jud po ninyo nga na daogon. Mao na dili ko nila dalunde kay mauwaw di sila sa kung sininaan. Dili, uy. Permi ka na mo dali Ikaw mo. minukuan kay ka kanang Pamino lahat sa na lang ng bagay ina ginabi. Karon na realize na nako.
Wala mo na-realize nga kuyugon ka na mo para ikaw mo libre. Kaya karon. Nasikita naman ko daan. Dali na ba? Asan, di ba? Galeria or Yasmall? Para ma-finalize na ko kung gamit ba. Kaya kung Yasmall, gabay na tao, dapat dili kay fancy. Bahala mong duay, di kong gold ninyo kay ikauwaw ko ninyo. Tapos, Magpumpot sa mga kong gamit simple. Paano? Bahala ka, wala ka. Bisan pag St. Peter na. Di ko mukuyot. Pag-biis na rin, lingo na nito una. Or, asa tayo, Tibon? Dali ba? Galeria or Guys, wala ko'y alam sa galeria masyado. May